buntag igsuon. Domingo na sab karon. Kumusta ang imong relasyon sa labang makagagahom? Kumusta ka nga naa niini nga sitwasyon karon? Sa simbahan dili na ta mag-abot. Kumusta ang imong relasyon sa Ginoo, nagpabilin pa bang hugot? Akong nabantayan ug akong nadunggan, grabe daw ang imong pagpaningkamot. Basin bayag sa sobra nimong pagpaningkamot. Sa pagatiman nimo sa relasyon ni God, ikaw nalimot. Timan sa katapusan, sa imong ugma siya lang gihapon ang magbuot. Mao nang i-partner siya sa imong pagpaningkamot. Sa imong kagalingon ayaw pagbuot-buot. Aron imong ugma dili magkagubot. Tuguti nga sa imong kinabuhi siya maghilabot. Aron hayag nga ugma imong makabuot. Kupti ako ugaksun mo, ikaw ang akong gitinguha ug ipangandoy Ginoo.